human sa trahedya nga bagyo ni ana pod ang disgrasya sa akong pagumangkon diyang anak nanlakaw gabi kay ma-birthday guys. Moray among gikuan nga na disgrasya na. Gida diri sa kuan kay gibalira baran man sa public hospital kay nabali magkamot sa bata diri. Arms broken. So di abi diri sa HNU Medical Center private siya. Naoperahan na kay amo nang gi-down payment kanina. Kay ang ijahang igsuon nagpadaman tapos gawas. So may problema ang ijahang down payment. Problema na magkaroon ini gawas ang billing. Walay mabiling. Dako ra ba ni kay ano kanang private siyang hospital. Guys, ari ko diri kay akong sugaton akong manghod. Ilakon na ba't ko parehas ni. Guys, mo na siya suluyo ang building. Kani siya. So ni ang hallway niya agianan. Kana siya. Pa-entrance. Dugay kadyo sila guys. Gawat nami kay mugawas nami. Pwede raman mugawas human og opera kay na okay naman ang bata. Lima raman kay giwat na po sila. Kay ang bayro nun. Bilay lang kwarta guys. So grabing trahedya ang mahitabo. Bagyo, COVID, tapos na pa na disgrasya. Grabe yun guys. Perting paita ang kinabuhi. Gikan gibagyo na ospital na pod. Ay magmas di ay kong tawal. Sa Tuloyo guys, muna siya itchin. Kaita. Dugay kaayo. Ako atang-atang ko diri kay basig mga bot na mula pa sila. Good afternoon guys. Di ako sa HNU General Hospital kay akong pag-umangkon na disgrasya. Nya gida diri sa HNU kay operahan. Hospital employees parking only. So ana diha mo nag ilang eskwelahan. Kani mari hallway sa HNU. Ito, exit for emergency guys. Muna siya ang entrance. Malinim. Muna siya ay Holy Name University Medical Center. Lisod yun ang magmotor-motor ta. Okay, delikado yun guys. Magmotor. Ipaabot pa na ko ang iyang amahan ug ang iyang lula kay wa pa ni abot. Pero naoperahan na. Ang dapita guys, mo nag-eskwelahan. It's in New University. Ang tapad ani
building sa HMU. 4 floor? 5 floor. Tingin yun ako kung magsuon ka kasi na gay kayo. Pagkapait sa kahimtang gikas Bagyo na hospital na sad di ko kakita kay di mi pasudlon. Si problema aning tahanan. Wari ko sa emergency room kay di abi diri gahuwat. Di magud mi dito makaagi. Di mi kasud. Di pwede mo sod, guys. Siya entrance. Diyan arami sa waiting area kaya di mi pwede mo suod. Na siya emergency exit, emergency entrance. Emergency entrance, guys. Mani akong Marie. Onya naghuwat diyan na sila niabot na si Junardo among Marie. Ija Marie na ho. Oh. Kanang nay hapon na naghuwat pa mi kay to pa sila nag-asikaso sa billing, guys. Unya naghuwat mi dire. Usig kagabi ni sa toy sa problema ato. Uwang ang ibayad. Among bangunaton so dami diri sa waiting area. Ayan. No fish sold, no entrance. Ayan, guys. Abangan ang unya. Ang paglabas. Ang paglabas.